Times Broadcasting Network Corporation. TTNC. Nagsilya sa kusina 5,000 watts. 1242 DXS1 Radio Vista 96.1 Y96 Radio Vista Osami City 99.9 Powered 99 Radio Vista Pagadian City 95.9 Radio Vista Dipolo City 88.7 Radio Vista Ipil 105.7 Radio Vista City Hall 106.1 Radio Vista Canlaon City. Twisted Media Group Incorporated. Balita, isyo, serbisyo, action, kanyawan. Radio Vista. Radio Vista. Bisayang Dako. Aduna ka ba'y suliran nga dugay na nimong gipasan? O sa imong tanaw, gibundakan na ka sa tibuok kalibutan. Ani ana, ang tulumanon nga mupapas sa tanan nimong kagulan. Talk to Papa, Talk to Papa. Tulumanon sa Power 99 FM. Radio Vista, Talk to Papa. Mutambang. Kabalo ka, ang imong buhaton, iluwi na. Muabag. Nakasabot ko sa imong ipati, pero minyo namang buko. Kwarta lang ang dili na mo mahatag. Talk to Papa. Paminawa matag alauna hangtod alas 3. Dinhilang sa napunang istasyon Power 99 FM. Radio Vista. Talk to Papa. Hello, Papa. Iskubig. You're listening to Papa Smoken. Ang oras sa Radyo Bisdak alauna 36 sa hapon. Shout out Chairman Mariel Garganera, Maying Hapon, Tol DJ Pops. Shout out Tigre Mundial. Ayan, shout out sa mga Tigre na nakatuning ka rin. Mga member sa Tyro, mga gwapo, macho. Kanin yung sanan. Shout out. Na nagniningning sa aking paningin, tinitingala kita at hinihiling sa kalangitan na sana balang araw ika'y mahulog sa aking mundo. Ika'y tala na nagbibigay liwanag sa kalawakan. Kay sarap mong pagmasdan, pero di ka malapitan, at imposible kang mahawakan. Ang tanging pag-asa ko lang upang makasama ka. EGM, Kalbo, gwapo, macho, maskulado eh. Makulado. Shout out Jovelyn Binyan. At lakbayin ang layong tanging oras lang ng buhay ko ang siyang hangganan. Ika'y isang pangarap na habang buhay ko pagsisigaw pa. Ngunit kung dumating ang araw na bigla kang maglaho sa iyong kinalalagyan at mapunta sa kamay ng taong mapalat mong babagsakan,
nasa puso't isipan pa rin kita. At masaya kung sasambitin ang salita. Lumigaya ka sa kanya. Sa piling niya. Ikaw ang umaga. Ang atong oras. Ito to ang ban. Kuha na. Tawag na. Aiming ko. Susunod ka. Ang atong oras mga kabisda alauna 41 na sa hapon. A song from Mr. Jonathan Sibay, ang atuang unang musika. Kay bituin May 26, 2022 adlaw karon ya Huwebes. Happy birthday sa mga nag-birthday karon. Kaninyong tanan nag-celebrate sa lang mga espesyal nga adlaw. Maayong hapon and enjoy your day mga kabisdag. No? Ubanin na po ko ninyo aning programang Talk to Papa. Problema sa gugma nga wala mo'y kasumbungan o dili ninyo kayang i-share sa uban, i-talk to Papa, smoking mo na yan. Nawala na yung background. Isa kinawala na yung background. Anyways guys, no, so sa mga gusto pong magpadala sa ilahang sulat problema sa gugma, pwede ninyong i-text sa to ang cellphone number 0918-728-3822. Atong balikon mga kabisdagan, 0918-728-3822. Magkahapon, kating enjoy jud kaayo sa birthday, no? Happy birthday, belated happy birthday sa akong amigo diha sa Tukuran. Si Bentot ng Tukuran, happy birthday, belated di mo ha. Ning champion ka si Bentot. Ning ligid og way banig-banig. na nagniningning sa akin. Nagiingon gud nga warriors gud. Kasi baga warriors sa gini akong amigo. At hinihiling. May pagpamina po sa tanang mga naka-Facebook karon, shout out sa mga friends nato labi na gyud sa ato ang gwapong chairman si Mariel Garganera, ang founder sa KGM. Kalbong gwapong macho. Mo na nga mo ang chairman. Way kaparehas. Daghang ga-idolize. Oo na siya guys. Of course, sa tanang mga nag-share sa tuwang live ug sa mga wala nag-share, thank you kayo ha. Kato mga nagpa-shoutout nga wala ka-share, salamat kay ninyo. Watching from Tiguma, si Irene Bacasmas nga nasa Singapore. Ano daw? Watching from Tiguma. Shout out ang okay, si kuno siya si Itrim Jane bot. Kung basa si mong pangalan lang na. 12,000 viewers now. Naghanas akong viewers sa mga wala pa naka-share, salamat kayo. Ano lang, natay dusi ka buhok nga nag-share. Diba? Kasabot, ginang iring ug sipatan. Kamu na ba, diba? Okay. 54 ka barangay diri sa syudad sa Pagadian nga kanunay nakaradyo bisdak maayong hapon kininyo.
26 ka mga kalungsuran, may hapon, labi na gyud diya sa may tukuran. Kauli na baka stibong ng tukuran. Naglawig na ba ni karon? Sa Frederick Pod may pagpaminaw. Sa kong pinalanggang asawa diha karon nga naghinoktok. Ay gimingaw ra siya ang banang gwapo. Happy birthday DJ, sige ra taga birthday. Salamat, no? 22 akong birthday pero 26 na tagaron nagya po ko'y greetings na daw. Hindi regalo na po. From CJ Etery Imelda Sambuanga Sibugay. Wow. Moding one ako kakita ni mo dito, bro. Oh. Baby Jan. Shout out from Cotabato City. Dito sa tong sender guys, kaya hindi ta madugay, no? Maayong hapon sa tuang sender og sa mga mister nga naminaw karon. Kaning mga bana ba? Bana nga grabe gyud kayo dili makakontrol sa ilang asawa. Dili makontrol sa ilang asawa. Sender na to karon nagpatawag sa pangalan nga si Loloy. Nag-aasa man ni si Loloy be. Nagpatawag sa pangalan nga si Loloy. Taga-Pitugo man din ang atong sender guys. Maayong hapon sa tanang mga taga-Pitugo. Problemado siya kay sukad daw nga nanganak ang iyang asawa. Di na daw magpahilabot niya kay ang gibilin daw para ihi na lang. Kasabot di ako dani kay laki di ako dani butay asawa. Pero grabe po nang para ihi na lang. Piting gamayan na gid ng bangaga. No? Looy yung taong getong sender ka. Sa sa mga asawa o sa mga bana nga naminaw karon. Para daw makontrol sa siyang asawa, pag human daw sa pagpanganak, gibinlan lang daw gamay itong basahon. Ang sulat ni Loloy nga gipadala diri sa itong programa. Sa mga drivers o bao-bao, kusog kay ka diri Papa Smoke, pwede gimbibuha basta magsugod na ka. Regards na lang mi sa mahimong sender Papa Smoken. Naita po sa kinabuhi o para ihi na lang may nabili. Bisag ako, di ko masugot. Nagatangan yun, di ba? Shout out ni Nanay Vanji. Ayan, happy viewing ni mo diyan, Nay. O sa imuhang family, labi na sa imong kinakusgan nga anak. Maying hapon. Basahan na Papa Smoke kay naglanog-lanog na ang amuang radyo diri. Uy, naputay 36 ka ka nag-share, oh. Grabe mo ni ganahan ako programa mo sa daghang kay kog share nako. Sige, tinatulogayon. Ang sulat ni Loloy, taga-Pitugo, Zamboanga del Sur. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Sa pag-ibig, talk to Papa. Arga!
Papa Smokin. Papa Smoke, maayong hapon ko. Maayong hapon po sa mga suking tigpaminaw aning programang Talk to Papa. Labi na gyud sa mga susama na ko, Papas mo, nga mahimog yung lingaw o atangan ng imuhang programa sa matag hapon. Kusog de kaayo kadiri sa mo ang lungsod sa Pitugo. Ikaw ra gid ang kanunay nga gid ang paminaw na mo diri. Nadasig ko sa pagpadala nining akong sulatan po. Ining akong suliran. Problema sa tanang bana pero para sa kuha. Labaw pa sa problema ang akong gibati, Papas mo. Di na ko dugayon, magpaila ko. Pinaagi sa pagtago sa kong pangalan, si Loloy, taga Pitugo. Minyo na ko, Papas mo. O aduna na pod ko'y tulo kabuok ng mga anak. Puro mga lalaki. Naminyo ko sa akong asawa nga itago lang nato sa pangalan si Inday. Ang babae nga akong giminyuan tungod kay gugmaan kay ko sa akong asawa. Pila ka tuig na budang nakalabay, Papas mo. Sukad ginaminyo ning duha ni Inday. Di lang gid ko malimot sa mga saad na mo sa una ba. Na kung maminyo mi, mubuo mi og pamilya, maghimo mi daghang anak, Papas mo. Motong sukad nga naangkon ako si Inday, nga nahimo na ko siyang asawa. Wala biyapod na ako sila pasagdahi, Papas mo. Tanan mga gusto sa akong asawa, putob sa kumakaya ako biyapong paningkamutan nga mahatag. Wala kay miaway ni Inday, bahin lang anang sa mga laing lalaki. Sigurado po ko sa akong naasawa, Papas mo, nga wala gid po nagbinuang nako sukad nga nahimong kami. Oto, gikan sa pagminyo, nakalabay ang duha ka tuig ay hapag yun nakabato ng anak. Unang anak na mo, lalaki. Oto, Papas mo, gibuhat na ko ang tanan ang pagpaningkamot. Pilay dagan sa panahon, nasundan tayo ng amo ang anak. Tuig lang ang nakalabay. Naburos na po na ako si Inday. Unya kay kini manggod po ang akong asawa, Papas mo, si Inday, di manggod po ni dakoon nga pagkababae. Labi na gidatong nanganak na siya. Medyo nigamay gid ang akong asawa, ang lawas niya. Moto, lisod ang panahon. Dili po sa tanang panahon, naapod mi. Pero wala na siya nahimong babag, Papas mo, para sa pagsuporta na ko nilang pagpaningkamot na ko.
Pero katumanggong nagsunod og panganak si Inday sa akong kinamagulangan. O sa sunod sa akong kinamagulangan, nahadlok magud siya papas mo kay dagko kayong bata nga nanggawa siya. Napaganikas ato nga kuan. Hapit pa jud ko nakagasto og dako kay may gali na lang gyud papas mo kining utong og tarong akong asawa. Moto nga ni anak siya nako. Nga tama na daw ang duha. Dili na daw siya mupuno pa. Mahadlok daw siya. Basin daw padisgrasya siya mga bata pa kaya mo mga anak. Siyempre ako, buwan na lang po na ako tumpangi akong asawa. Mao to papas mo, naghimo siya mga pamaagi nga pakontrol niya kaya ako di man gid nako makontrol akong kaugalingon. Di gini ko malimot atong bagong pagpanganak niya. Pagkakita na ko nga tinaw ng ihi. Nasundan din ang mugding banat din ko, papas mo. Manabis akong sao na mong kontrol sa una. Huwag gihapon. Hanto dala nga, ning sunod na. Kining bag-o na mo karon nga puya. Ninggap ng po na sila duha ka tuig sa gisunda niya. Ug dito papas mo, di kasabaan kong maayos kong asawa. E nga daw, dili ginaw ko maminaw niya. Naluoy, biyapod ko niya, kay di biyagit po dalim ang mga anak, papas mo. O to nga, ako siyang gingnan, nga last na gid na. O babae na gid, papas mo, kay puro manggod lalaki. O to nga, mura siyang naulian, kay puro po lalaki, manggod po ang among mga anak. Di ko malimot, ingon siya na ako, papas mo. Wala na mo gipa-ultrasound ng iyahang tiyan. Pero kasabot ming duha. Basta babae ang bugawas. Tama na to sa kuha. Anak po siya na ako. Na og lalaki daw ang mugawas. Kontrolon ginaw ko niya, papas mo. Kay mahadlok siya. Kining akong sulat, papas mo. Kung pag inyong haning masabdan. Pero na may dagan sa panahon nga nanganak ang akong asawa. Dito kay lalaki naman gihapon. Lalaki ang among kinamanghuran karon nga puya. Ito nga nibalik sa kung una-una ang among gisabutan sa kong asawa. Sabi ni mo, papas mo, maro kay akong asawa kay giingnan ako siya nga gusto lagi kong magbabahay may anak. Giingnan ko niya nga dili lagi daw siya. Kaya mahadlok lagi daw siya. Nagkaistoryahan na iming duha atong naapa siya sa ospital. Abi ni mo, papas mo, naliban manggod po ko kay pagpanganak niya. Ing pauli manggod ko kadyon. Kaya ako mga anak po dito walay kabantay. Utos akong pagbalik, papas mo. Kuwagin ko kabalo o kung sa'y nahitabo masakit ng anak siya ning gawas ng bata. Kuwagin siya kasaba na ko. Yan naali siya gihimo. Moto do kabulan ang nakalabay. Igo-igo nga naulihan siya. Naulihan ang iyang tahi. Di ba po na malikayan sa bana nga kining ibang magtapad mo.
Maglambing-lambing kasi imong asawa. Mangita, biya jud kag kaning obligasyon po niya sa kuha papas mo. Moto nga, 2 ka bulan ang nilabay akong giantos. Sabi ni mo papas mo, itamang na ko kung asawa, ginahinay na ko. My heart is Gimingaw, bigit po ko sa asawa papas mo kay guwapa, biya po niya akong asawa si Inday. someone I Moto nga, samtang tulog siya. to fall. Ginahinay na ko kanang That's what everyone kanang pagilok akong kaugalingon. I hope Inay na kong lingaw ang akong kaugalingon samtang nagsigigunit niya. life is too Diyos kinanggigil majud ko papas mo. to live alone. Sabot na katong nakahikap na ko sa iya. Sabi ni mo, moto kong gihimo, gipadapli na ko ang bata. For you, O moto nga ako ang my heart, ginahinay na ko kanang walis ang gisuot sa kong asawa. so much love, and Piyong-piyong pagani siya sa paghalok-halok na mundo ha papas mo. I can call Piyong-piyong pagani siya sa akong gihimo niya. in love. Moto nga, That's what everyone. may dagan sa binoto nga nagsige kong paglaway-laway niya. I hold this Ito nga so strong. Life is gitiyon ginagawa papas mo. short to live alone. Natingala mo ko pagtiyon nga. To call my own. Di man musuod ang ako ang papas mo. Care for you. Pero ti manggahian nga mura pag ka nang gibulit ang iya. Our love Mo to. Ipaningkamutan ginako nga. forever. Na magtagba ko samtang kapiyong-piyong pa kong asawa. Someone I Matugi pastar ginakog maayo papas mo. own to fall. Ikalit na ko gusto. That's what everyone's dreaming. Ning singkit ang akong asawa papas mo kay tigid daw sakita. Feeling oh so strong. Life is too Ito nga nahibulong yun ko na unsa tong iha papas mo. to live alone. Muto nga iha kong giingnan. One to call my Nga wala na siya lain pamaaging nga makontrol ko niya. and I need someone I can Kumando niya nga nanganak. my own to fall in love. That's Gipatahi daw niya o gibinlan lang og para ihi papas mo. I know this feeling oh so Naglingo-lingo gud ko samtang nagtanaw niya papas mo. short to live Ako pong gihilam. without Patay tinuod pang yun. one. Pero tiyan mo yung kamayas mo nga. My own, I will care. Mga to papas mo. You will care. Naginoktok na lang yung taon kung naglingaw sa kong kaugalingon hantod mawasan. Will live forever. Motong nga wala na lang na ako awaya kong asawa kay gabiin naman po dugot. Pero grabe papas mo eh. With so much Pagkabuntag isundan ginako siya. so Pagmata niya anang ngit-ngit pa. my own to fall. Ito kinangihi mo siya papas mo. That's what everyone Madunggan maginako nga kaning hait man kayo pitik ang ihi sa loob papas mo. and I need Para ihi rin kini ang kibilin sa kong asawa. one I can call my own. Moto nga pagkahayag-hayag. Gikan ko sa trabaho. Love, that's Huwag din taong ko kakonsentrate papas mo. dreaming of. Sige ka una na. Usaon ako ni. Much love and Wadi klaro nga akong asawa. Dapat ihapon unta kong agad. can call Kay bana ba ako niya. to fall in love. O dito na. That's what everyone Nag-istoryahan na imian ng hapon. I hold this Iyaha kong gituganan sa tanan papas mo.
Mahadlok daw siya. Idiligi daw lalim. Pero ako may luoy, papas mong sa ilan, beya ka. Magunsa na lang manintahon ning ako, oy nga. Umangawit sa'yo. Dili pa beya po kami tantong mga tigulang, papas mong. Kung nagkaroon nga, nangutana po ko. Tako'y mga kailang akong ipangutana kung pwede bang kisiyon o bang. Pwede pa bang paoperahan o ipagisi o balik? Moto papas mo. Yana sila nga pwede daw pero ang problema lang lagi kung saan ako pagpasugod sa kong asawa. Lisod kaayo papas mo para na ko. Bulan na baya kapin sukat ni ato nga nabugos na ko kong asawa. Nakaroon magsigimig away sa kong asawa. Dahil napay istorya niya nga kung ganahan do ko dito do ko sa lain magpahuwas. Mura na gid ko niya ipanghatag papas mo. Tungod lang gid niya na. Galibog ayaw ko kung sa kong himuan. Nagka-problema naman inoon mi sa kong asawa. Lisod ba agad pagkayo papas mo. Pero tigin akong panghinaya nga aning uli ko tong panahon na nga nag-anak akong asawa. Mo na ang unod sa kong sulat papas mo ken. Nahimong maot ang amo ang panag-uban sa kong asawa karon. Tungod kay dili siya kabalo mananghid ako. Mura ko diag dili bana. Di magani niya mahimo nga mangutana daan sa ko. Ako biya pong gisulayan sa paghangyo akong asawa papas mo. Ay anak siya na ako na. Iahara daw tong ipabalik sa normal kong maulian na siya. Basin dog makalabay ang mga pila ka tuig. Og managko ng mga bata. Tarong bago ng inana papas mo. Mag-asawa, baby. Sagalo. O sa may angay na himuon na ni papas mo. Lisudag isa kong kahintang. Wa ko'y mahimo kung dili mag-apong o maghulat. Tapos napay batasan na niya kong asawa nga bisag gamay lang istorya. Pang-isog na yun. So may angay na kong himuon na ni papas mo. Please, tambagi ko. Kung saan ako paghangios kong asawa nga. Ipabalik na mo sa normal. Di na po siguro na siya madisgrasya papas mo eh. Mura naman noon siya wala gaw na huna na ko. Pero tibi akong kapuya nga magsigi kag pahuwas di ato maangan niya. Nga wala man na sige mo. Please tambagi ko papas mo. Usay angay himuon ako ani. Ipalihog lang yung ko sa pagtago sa pangalan. Mauwaw biya po ko papas mo. Pero wala gid po ko ilain mauna-unaan. Para lang ang bugaan niya kung dugan tungkol sa kong problema. Labi na gyud nga suki ko ni muntik paminaw. Please tambagi ko papas mo. Dili lang ko tama. Salamat og maayong hapon. Ang imo magtatampo si Luloy taga Bitugo. Sa lungkot at ligaw.
Masaya ka na ba? Dahil ako'y nahihirapan na Bangan, no? ng iba. Paano ako kung sa'yo pa rin nagsusumama? Hanggang kailan ako babalik sa'yo? Lagi kitang naaalala. Shout out ni kung kumari nga gwapo diya. Gwapa si Mads Jennifer Draki. Shout out. Taga mo. Tambahan no. Anak ini masawa ayo gid mo biya gyud dito gid mo pani gid niyo. Na habang buhay tayo magsasama. Kahit sakit naman isipin na ako'y iniwan mo sa bigsiyakap mo. Masaya ka na ba? Dahil ako'y nahihirapan pa na matanggap may mahalaga na iba. Pero nasaan ka ba? Mas pinili mong Bisdak time, alas 2:12 na sa hapon. Naminaw lang yapon mo sa DXWO 99.9 ang dial sa inyong mga radyo, ang Radyo Bisdak sa Pagadian City. Of course, kauban lang gihapon ninyo si Papa Smoken. Kusog kita diha karon sa bagsakan, no? May pagpaminaw sa ng mga taga-bagsakan, ha? Tertigi daw ang agik-ik niya ginatawa, naluoy daw siya ni Luloy. Itago na daw siya si Dodong kay mauwaw daw siya. Sis. Lamat ni mo diya dong, ha? Monang kamo mga bana, mag-atanggin mo sa iyong asawa. Pero ingon po ko nga, pwede din ang inana di ay. Pwede din ipahurot, ihi. Sani, agyanan sa ihi na lang gidaw ang ipabilin. masaya ka na ba? Ayaw pa sa ngalaw. Luloy. Ay, di ni si Luloy nga kuha na. Taka-taka, alam mo diya. May shout out ng hapon. Shout out ni Odessa Colantes. Shout out sa tanang single nga gwapo. Tanang single nga gwapo. Gibinlan na lang o gamo ba? Ala siya. Shout out from Jordan. Hello to you, Miss Paz Rosalie Aquino, maying hapon. And then, labi na gid sa mga nail technicians girls. Ayan. Mag-pills, mag-IUD, dagan mang contraceptives. Shout out sa akong partner nga nagpanday Junel Kadot-dot o sa akong papa na si Dominador. Dominador Kadot-dot. Ang kinakusgang amahan ni o ganga ni Mads Jennifer. And then hi to Jane Oravan na silwag maying hapon. Og ni Angel Kian Fries nga nag-view karon diha sa may Gasul. Maying hapon niyo diha. Watching from Lala Pagadian City, Daryl Joy Onaksot Madinaw Pagas. Papa Smoke, minaw mi diri sa Agora, naglanog-lanog ka diri. Masaya ka na ba? Wala kusog kay mong programa diri sa Agora. Mga tindera og lamas, bugas, isda. Sa panidiha ka ng mga diya sa may ulingan. Mga gates na nandiha. Pwede magpatahi ning dalaga
Mapatahi ka, pero tinanin ang kuha na di. Nalustrid na nang imuha diya kay patahi. Nalustrid na siguro na kay imuha namang ipatahi. Bitaw ay ako nagunahuna jud ko nga may taluyag yan. Wa may uyab mo kuan. Basig kuan na gyud siguro na perti na siguro ginang ya nalustrid na siguro na. Na puno nay puruhan biyaan siya bana. Aman kwaon sa bana ang iyang kalipay human. Di ba kay kalipay mo gunas bana god ngam. Siyempre makadulog niya ang asawa. Di ba? Yango rin taon na kong kauban ng stuto. Makaya ni mo nga dili ka kay labo si mga asawa sa katuig. Dili gid lagi. Dili. Mo na panahon nga mangita kag silingan. Mangita rin silingan dayo sa inana. Tay no? Hello, aron pakitan. Si. Gigi. Ambot. Na. Lingaw kami naminaw ni mo diri Papa Smoke San Jose pag-shoutout nami tanan diri mga taga Barangay San Jose. Maayong hapon ninyong tanan diha. Maayo unta og naay silingan nga musab. Murag basketball kay naay substitution. Usaon na lang man to nga ako gahununa ko. Pagkapaita gyud. No, nya ulaton pa ron niya mudag ko ang iyang ilang mga anak. Dayon, paabuton pa pod niya sa ni magbago magkakontrol na lang siya. Nakubala na to. Daryl Joy, sanay onaksot malinaw maing hapon. Wala na, kung ano to kaning sanay tayon. Ay ayo. Kadengan. Ang lingawa yan, no? Way batasan nga asawa Papa Smoke, di man mananghid ba na? Dapat mananghid yun. No, mananghid yun. Ipatahi to basin kada oras to mo birada. No to, wala man ay problema. Banag manag-asawa god. Maglabad biya puning ulos bana o balibaran sa asawa. Manlupad lagi ng mga gamit dia lagi. Manlupad ng mga kaldiro, mga plato. Sa kinsa man tong gaingon Papa Smoke nga ang dalaga pwede mo daw ipatahi. Dati na siguro tong wangwang. Mabitang gipangutanan ako siya basig na lustrid na siguro ng iya. Babalik lang ko guys, alas 2:18 ang oras sa Radyo Bisda. Oras din ang hatod kininyog. Salamat sa pag-abag sa tuwang nasublian pagka-SB member diya sa may lungsod sa tabi na. Naglanog-lanog po diha karon si SB member Bimbo Anito may hapon. Diya po sa may Biandre Eatery may pagpaminaw nila ang Ate Pinky, nilang Bonbon, nilang Janjan. Na diyang mga lamian kay nga sudan nga niluto ni Ate Pinky. Yung man diya sa may Anito Barbershop, salamat po sa inyong pagpaminaw. Diligid maayo ang gibuhat kaluoy puds bana, grabe po nang tahia, ihi na lang may gisundan ko niya ng kadlaw niyang tingog sa kay hait na lang o kwan ba ya o kanang wala kung normal ba yung shhh pero kwan na tayo na hait na kayo murag ka ng kwan na aday malus
Salamat po diya sa may Jello Store ni Sir Jojo Loy, yung Sir Bernie. Diya tunga-tunga sa Gate 7 o Gate 8, naminaw po ni sila karon. Ang komprahan na nagbugas, soft drinks, beer, uban pang mga paninda. Diya mo pangompra sa Jello Store mga kabistak. I'll be back diya mo ha. Balustrade daw. Ambot lang. Basig ko na, basig sobraan na ba? Di na kinahanglan ni stretch. Kaya naka-stretch na daan na dahil. Diya na guys. Papa Smokin' on the air. Say what? Say what? What is that magical device? Turntable. Papa Smokin' on the air on Power 99.9 Radyo Pista. Ako si Lorena Espinosa Banaay, 45 anyos, usa ka registered midwife. Nagapuyo sa Ligo City, Davao del Sur. Sa akong trabaho isip usa ka midwife, dili gyud malikayan nga bationg gyud ko. Ingana ra Ngots. Tungod sa kastas, giinom nako ang Robitussin, maayo na kaayo ako ang tulog karon ug bilansik na gyud kaayo ako ang panglawas. Salamat sa Robitussin 500. Sa mga nairayuma o arthritis, pag-maintain sa tala ng Flashes Oil, makawagtang sa Buot manggani nang nakaanak na. Pero anak man kay mo mang ipatahi. pagkaplas ginit. Basig na luwag na kayo na. Sige na sobrahan na. Sa Lixic Ointment, aduna kini mga sangkap na napamadut aling makatabang gayon sa pagwaktang sa atong mga balatiya. Apil na niini ang mga bugas-bugas o mga acne. Tanan ng Flashes Oil o Lixic Wala, Ointment. ranagwan. Produkto sa Talan Pharma Incorporated. Lantawa sa malikod sa Uyab Tacloban. naglain loy. May pag-imuning uyabon si Luloy Odisa. Kadua ay Sorga del Sur. Sige ma'am, tuloy daw mi ma'am, unsa imong nabandayan ani kaning bitron syrup? Ako nakuha sa Petron Syrup, naka-try na gayog ko. Kay ang ako dili halos mukaon, dili makatulog. Okay, dili hingatulgon. Okay? Nakainom na siya. Kuya, kusog na mukaon niya. Makatulog na siya. May na siya mukaon. Okay. Aptik na siya mulihok. Ayaw na siya mudula niya. Nibuyag ko lang yung lawas. Maayong balita, aniya na karon ang atong kahigayunan nga makapanarbaho sa abroad. Pinaagi kini sa Maiden Way Management Specialist. Maiden Way Management Specialist with POEA license number 112-LB-070419-R. Sila na kinahanglan karon og kliyentos ka mga household services workers. Alang kini sa mga kababainan, 23 ngadto sa 39 anyos. Alang sa nasod sama sa Kuwait, Bahrain, Qatar, Jordan, Malaysia, ug UAE or United Arab Emirates. Ug alang sa katong motrabaho sa Saudi Arabia, aduna kamoy promo of 10,000 pesos financial assistance before flight. Nagkinahanglan gyapon sila og mga household services workers. Alang sa nasod sa Singapore, Hong Kong ug Japan, no salary deduction, no placement fee. Alang sa dugang kasayuran, tawag ni Ma'am Mirnalyn Cuenca Albon, ang atong officer in charge sa Maiden Way Management Specialist. Dili na kinahanglan nimong ipatahi this. Ipakuha nimo na. 725-0630. Maiden Way Management Specialist. Bawasan nimo grasa ba kay danlog ko siya kayo. Ayun ay pataplaki na lang na. Pagwan ba kaning sanay pabatatan. Epoxy. Health Multi-Specialty. Camp Health Multi-Specialty is composed of 5 specialists headed by Siksir ba kini akong amiga ni si Liz Odisa oh? gynecologist with subspecialty in maternal fetal medicine. Oy, mo ni mauyab ni Luloy, panabi yung pangalan ani ba? Prenatal checkup. Pasing ulan ko siguro panabi is pangalan. Multiple congenital and high blood stress test, cardiotocogram, basic Abigayni ultrasound and congenital anomaly scan, pap smear, HPV vaccination. Dr. Ubay Ubay is introducing the FemLift, the non-invasive vaginal rejuvenation and tightening machine based on the latest HIFU technology. FemLift is safe and has no downtime. This technology also addresses mild form of urinary inconvenience. FemLift is the first in the province. Other doctors in Camp Health are Dr. Gino Oliver Bancoro, internal medicine with subspecialty in adult pulmonology, Dr. Wivina Bancoro, pediatrician with subspecialty in pulmonology, Dr. V. Ann Toledo, general pediatrician, Dr. Carlo Tago, internal medicine, and Dr. Heidi Abalye, general dentistry. Our primary goal is to provide best care and convenience to our patients. Camp Health Clinic has a pharmacy, Butika ni Nanay, and diagnostic laboratory. Yahay kas Luloy, murag ka daw og luto. Oh, kasi ngaya. One-stop medical hub. Kaya nang bega ikaw may siya may ikaw may mauyab niya. Magpasigulan gitog panabi sa imong pangalan ba nga uyab bundo. Please call or text 0935-596-6752. Camp Health Multi-Specialty, Pagadian City.
Nakagpagadihan Grandes. Kismet Cable TV. In line with the preventive maintenance being undertaken by our action team, they will conduct an ocular inspection on all house installations to break out all illegal connections. This inspection will be a full year-round activity. To avoid embarrassment, we urge all those who have illegal connections to voluntarily disconnect their illegal connections. We are appealing for your cooperation and understanding for any inconvenience that we may cause in the course of our inspection. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga Ako murag sunugan ng balay. Ha. Ano yan? Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Yes, mang libre ka. Ikaw, may libre na ko. Libre ako. Mayroon ba kong itpot, mayroon kong kaon. Maglanlan lang katagan. Lanlan nagmani. Darating man isang araw, ika'y lilisad di na matanaw. Walang i-mute kay Juan kay basin ma-report, ma-mute, no, sunay. Mura pod kag si Loloy. Loloy. Ako si Loloy. Pero matanong kang Loloy, ah. Saan ka? Araw at ang buwan, di nasisigat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang Pero dili man siguro gid na lahi man po nang dili po siguro ito yung naghimo sa doktor oy nga bisa pag moingon si babae nga binlan lang og parai murag ang bagyo siguro to fresh pag gid kay itong kuan kaning samad siguro sa babae ya lahi ba nang itahion basta makuan magisian di ba i-repair mo gina siya balik tahion mo ginagbalik di ba ya po siguro ang more than a silots pala utang. Dako. Dili ko siguro nga kaning kuan kaning bitaw itahi gyud to nga binlan lang para ihi. Nalagi siguro toy basa kun mga nabag ito sa man. Mo nang kuan kining sakitan pa ang iyang asawa. Diba? Patay siya nga binlan lang o pagpangihi na usaw na lang. Sakitan gito yung asawa. Kamo ginana. Yung bana, matunong mo bana nga grabe gid kay di mga controls ka ugalingon mo si gusto niya perminting karatuig ka mga na kung sa man ninyong imuon di ay dahil po siya pamaagi marag sa storya na siguro to niya gibinuhangan ng iyang bana. Saan ka man ngayon o Bisnak time, alas 2:28 na sa hapon. Alas 2:29 na. So inana kapait no nga ang asawa kuan kining tawagin ni inana kapait ang gibati ni Loloy karon kay tungod nining ang iyang asawa naigihimong pamaagi nga siyempre luoy po ang bana. No, so inan kag gibinlan lang og para ihi. Shout out ni si Flora Sunako. Loy, kan ko na lang daw kaloy si Odessa kay Ana si Odessa, iyahan na lang daw ba? Ito ay natay, ito mga gusto mag-advise ay text niyo ang atong cellphone number 0918-728-3822
Advice gikan kang Miss Paula. Wala na kay choice sender kabalupod baya ang practitioner sa iyahang trabaho dili po na para ihi o yung pagtahi na mabitaw, diba? Iyo mo tuwa ng para ihi regibilin ay o mo man ginahimuon rin gali o ginana man gani din kung pwede man rin ang himuon sa mga doktor o sa mga kaning bigay ni pwede mo rin na day siguro pero naghanagin siguro nagpatahi ka ron na nagpabilin lamang o kanang igo-igo lamang nga maagasan ng ihi ayita po din tao na mga kabisdak ako'y bana na mag-wild go eh wild eh kapag yun sadyang newly stitched lang yun then gikan baya sa pag-anak sa imong wife basta mag-isian ng babae need yun i-repair pero not to the point as in kipot kaayo fresh pa ang tahi og samad maong masakitan ng imong wifey ayan pero madugay na maka-adjust ng both then yung problema nimo ang imong wife kay dali ra ma-irritate basin nga postpartum na siya dili ingon anak kadali imong gusto nga ipatastas ang tahi need gag dako nga kwarta na maskin pagway consent sa bana tahion gyud na sa practitioner basta kay mag-isiyan og dili buot pasagot nga luag na dili ang luag ang tahion kun dili ang premium perineum nga makita in between sa female organ ayun and then og ano sa babae labi na og dako ang bata once ka na ang magisi need gyud na tahion kay naay mga komplikasyon if dili na tahion mo na ang rason nga need tahion pero dili ang genital area ang dili gyud ato katong bangag dili gyud ato katong ang bangag mo gitahi humok baya kayo ng parts sa babae don't worry loloy mo contract ka ng opening sa imuhang misis ay gini si Miss Paula Matambag unsay para ihi para dugo siguro kay as what I've observed di man sa bangag moagi ang ihi ambot lang po kimumpo niyang gingon dili man po daw katong kwan gidaw ang bangag mo itahion kato lamang ning kwan ba kato lamang nagisi pero grabe ganahan bukod ka ginahan bisag ikaw babae di ka ganahan nga tahion huwag ang tahion tapake na lang ayaw sige katawa papas mo kay magsige po kong agik-ik dire na dan di ka nako buanga po din taon sa doktora na papas mo kagitahi man ginang bangag di man siguro dili lagi ang bangag mo itahin kana ba ning magisi ba ang sobra ba di ba ingon nga dok nang binli po gamay dia labi nagdako-dako kayo yun na kaya yun nga dok bawasi lang gamay dok kay para mo virgin mong balik akong asawa ay nago problema gini mo na karon loy ang gisi ramay gitahi anak papa smoke dili mo gid ang katungtunga wabi po ko kadungog sa amuay nana nga mo ang mga misis nga pwedeng tahion ang bangagid mismo dili lagi siya pwede naignorante lagi na si Luloy tapos murag dala na lang po trip siyang asawa kay para matagam si Luloy siya nga lubutan ng asawa siya nga ingna nga mao ni sinot ako ni yabag mo ni
Mo lagi. Og bawal sa entrance, dito sa exit. Buguya ni si Bugaya ni si Odessa, oh. Og bawal sa entrance, dito sa exit kay Kalo. Wag. Pandamay ka des. Atong oras, alas 2:35 na. Guys, lang ko sa tanang mga naminaw diri sa Danlugan, Pabas Smoke, Bibo kami diri nakatune in sa Radyo Bisdak. Ana ang ako ang kauban diri nga ngano man po ni papel og tahi ang bangag. Wala lagi daw giapil. Istorya ra tong luloy nga giapil og tahi, pero wala doktor mo tahi og bangag oy. Unsa man yan kanang bulit? Sinan may kagtayo ng bangag. Dagom. No? Mag-yaw-yaw ko mag-yarig. Sus! No? Kaya daw kunog kuan be, wala matarong og level ang tahi. Di inig pangihi ato. Amurag, dancing fountain, magsingil. Itawa na papas mo. Medyo kay klaro di sa'yo. Muna, og kuan, kapiki na ganing entrance na ya, dito sa exit kay. Paji, klaro. Yee! Alas 2:36 na. Uy, salamat tayo sa mga naminaw lagi. Labi na sa mga adunay, sige na galuya ha. Magluya ang lawas, dali na magsakit. Magtrabaho ng ganing bugat, magluya dayon. Pag-take mo, guan, daily mo mag-take anening Paragis Bila-Bila Herbal Capsule with Vitamin C. Siguradong protektado mo sa inyong mga sakit o balatian, no? Pinaagi lamang sa pagtumar ni aning pinaka-epektibo nga kapsulang ginama sa GFMQ Marketing ang Paragis Bila-Bila Herbal Capsule with Vitamin C. Na mga mamuhipoy ang lawas, wala kaning lack of kwan, kaning potassium, mag-take mo aning Paragis Bila-Bila. Ang haplas po, nga humot kay nga haplas, sakto-sakto na gadi ang kahalan o pagbugnaw, matangtang gid ang inyong panuhot o di gid mong baho kay nga haplas, no? Humot nga klase nga haplas. Paragis Bila-Bila liniment oil o kaning Paragis Bila-Bila herbal coffee, ang kape nga mao gini nindot imnon para sa mga bana nga di na kaayo mula hutay sa asawa. Maji klaro na sa Odessa mo comment, no? Ang Paragis Bila-Bila, ang charming beauty soap ng charming Kojic soap, mga produktong gikan sa GFMQ Marketing. Papalit sa mga suking parmasya o butika, sulayin niyo sa pag-inom, magtumar, aron sigurado nga masiguro gininyo ang inyong kahimsog o kaabtik sa inyong panlawas. Relax Print and Design na himutan ko diya sa may atubangan sa St. Columban College sa mga gusto magpahimo og mga signage o pwede nyo gamiton pang landmark, mga warning device, and then kaning acrylic, Panaflex, tarpaulin nga dagko stickers, and stainless standy template posters, Sentra, Rush ID, PVC ID, photo, photocopy, ayan. Risograph scanning, online, PRC, BIR, NBI, and DFA, mga kabista. Magbaligya po silang mga printing supplies. So, kani mga customized nga kuan ID sling, pwede mo makapahimo dito sa ila. Labi na sa mga trabaho ninyo. Pwede ninyo di pa-customize ang inyong mga ID sling. Relax Print and Design, na sila nga mo layout, mo print, mo head press, fabrication, installation, tailoring, embroidery. Matawagan niyo ang ilang cellphone number para sa dugang kasayuran, 0936244121 o 0930-328-7000. Salamat po sa pag-abag sa RCM Customized Printing Shop. Hanas o paspas po trabaho ng mga full sublimation na t-shirts, jersey, fraternity shirts,
Bisitahan ninyo ang RCM Customized Printing Shop. Quality yun, no? Quality di kalidad ang ilahang mga trabaho, ilang mga tela. So, gusto mo nga parianing gisuot ni Papa Smoke, no? Nga 2 years na, pero as brand new lang gihapon itong tanawon. Diyan mo sa RCM Customized Printing Shop. Patawagan niyo lang cellphone number 0948-725-432 o 0948-877-8877. Mao na ang contact number sa RCM Customized Printing Shop. Isa ni, ako'y luloy, lubot. Kaya ito niya, mabalik sa dito sa doktor, ipakuha ang tayo, baga, buwan. Ngayon siya nga, matay, Dok, akong bana, Dok, hindi naman mo agis likod. Hindi naman bana, Dok, sa masayos-sayos likod naman mo agi, hindi naman mo agi in runs. Ang tanga na lang nagbalik. Ito, luway po, no? Kinalang disiplina gyapon. Binaga ng imong asawa nga murag ka ng modelo nga pitig yung siksiya sa imong asawa. Manggigil, manggid ka. Naman kayo mga panahon nga imong asawa, dili kid siya ganahan. Ngayon ang imong asawa nga di lagi ko kay pitipig yung sakita sa kontahe. Yan napay abnormal pa ning uban mga lalaki nga damor nga masakitan ng babae, mugara po. Feeling porn ba ganing porn artist. Alas 2:41 na nagbalik to last and final advice para kang Lonoy. Cellphone number ni Papa Smoken 0918-728-3822. Papa Smoken on the air. Say what? Say what? Say what? What is that magical device? Turntable. Papa Smoken on the air on Power 99.9 Radyo Pista. Uga, napasagdan, tabang. Ibalik ang kinabuhi sa imong buhok. All new Cream Silk Ultimate Reborn with Tri-Oleo Complex. Nga motabang og aliman sa kada lugar sa buhok. Ani anasad ko. Get beautifully reborn hair with every wash. Ang Shoemate sa Pagadian City, padayong nagbalik niya sa nagkalanglang style sa branded ng mga sapatos sama sa rubber shoes, casual o formal ng mga sapatos, latest design sa mga step-ins, sandals o fashionable ng mga tsinelas alang sa mga babae, lalaki o mga bata. Daghan ang kapilian o nakasiguro ka nga bago kanunay ang ilang mga displays tungod kay matag simana. Adunay bag-ong mga stocks nga nangabot gikan sa Manila o locally made nga hinimo sa Marikina o gikan sa abroad sama sa Hong Kong, Thailand o Korea. Anausa sa Pagadian Shoemate ang nagkalanglaing displays of latest style sa mga casual bags alang sa mga kababainan. Ug aniya pa, bisag wala mag-sale, barato gayon ang Pagadian Shoemate. Kung sa pay inyong ipaabot, alang sa barato, di kalidad, ug bagong lukan o imported nga mga footwears, adto na sa Pagadian Shoemate, the home of quality shoes. Mayang gabi, tay. Unsa goy na kamaayo sa gabi? Oy dong, unsang orasan na ron? Nganong karon pa man ka nakauli? Diin man di kagikan. Dugay ko nakauli, tay, kay may hapit ako sa imong paboritong bake shop. Sama delicious ba? Kabalo man kong ganahan dyan mga pan na dito. Aw, mao ba? Nya, niyapit day ka sa Madelicious Bake Shop. Hay man tong akong paboritong cheese bread, katong cassava cake, katubitaw ilang banana cake, German bread, kokoron, o peanut roll. Nakapalit ka dong? Siyempre, ikaw tay, basta yung paborito, pili dyan ako na makalimtan. Ay, salamat. Pagkabuotan, kayo niya akong anak. Kining, tay, pwede dungagan mo akong allowance, dayon hatagin na lang pagpupang load, be. Nye. Mula umaga hanggang gabi, tinapay masarap laging sinisilbi. Preskong presko, ora-ora, murang-mura, gaan sa bulsa. Madelicious, it's so delicious. Madelicious Bake Shop, subok ka na. Basta Madelicious Bake Shop, siguradong delicious. For guaranteed quality, oven fresh bread, come to Madelicious Bake Shop in Pagadian. Our branches are located at the heart of the city. We also have a mini branch inside the Agora Public Market near Gate 11 in Molave. Our branch 1 is located at the public market. Our branch 2 is located along Mabini Street, fronting Juanita Enterprises. And our branch 3 is inside Molave Integrated Bus Terminal. If it's Madelicious, it's truly delicious.
Ako si Lilitan, taga Talisay, Cebu, 51 years old. Diagnosed na may vertigo. Termi nagyud ready ang prescribed na tambal gikan sa ako ang doktor. Usan ako ka co-teacher ni Ingon nga mo try kog take og vertigon kay mauman kini iyahang gamiton. Igka atake sa iyahang vertigo. Sus pagkaanindot sa vertigon, sukad kani akong gitumar panagsa na lang ko maka-feel og panglipong. Dako gyud akong kalipay na makakita akong tambal na makatabang sa akong sakit. Salamat sa vertigon. Ingon bitaw tong doktor, basta vertigo, tumagayon sa vertigon. Basta grabing kalipong, ug tuyok sa palibot, vertigon mo'y solusyon. Ang vertigon para sa vertigo o panlipong-lipong mapalit sa mga suking butik. Ang vertigon dili tambal o dili angay gamiton sa bisan unsang matang sa sakit. Planning of buying your computer PC, laptop, or maybe some computer accessories? Check out Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center is your ideal computer store. They sell computer units and peripherals package, aircon, digital photocopier, digital camera, digital gadgets and accessories, dream cable, fax machines and telephones, PABX telephone system, elevator, moving walks, air curtain, and office supplies. They also offer computer support and maintenance, networking, cabling, and integration. For more details, call 2153-814 or PLDT landline number 2252-454. You may also reach them at 0917-717-6518, 0919-991-1959, or 0922-889-0509. Located at Sagos Street, San Francisco District, Pagadian City. For details, you may email them at artifacts_cc@yahoo.com. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Your ideal computer store. Artifacts Computer Center and General Merchandise is an authorized service center of HP. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Kailan lang ang mga Alas 2:47 na guys. So, gamay lang oras no. Tagan to na itambag na itong sender karon balik na to. Na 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 na. Sa'y nagkalaman. At lilipas rin ako. Alaala. Tayo'y nagkasama. Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Dahil sa inyo, narinig ang isip ko at naintindihan. Dahil dito'y ibig ko kayong ituring na matalik kong kaibigan. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y nagkasama. Tatanda at lilipas
Bisdak time, alas 2:50 na sa hapon. We only have 10 minutes, no? Before taman manamilit kanin yung tanan. A song from Florante. Handog. Ito nang ikadalit kanimo, Mr. Luloy. O sa imong asawa nga si Inday. Mao magyad. Ngalan na siguro niya. Atay may import mo gigamit ngalan ni Cinder. Wala magod pa Luloy o Inday diya sa tukuran. Hapon ninyo diya, ang mga lovers in Paris diya. Bini mo Loy, pasabton di ka Loy, kay murag ang problema ni mo karon Loy, di ka makakontrol sa imo ang kaugalingon. No, bago rin yung nangutan na Loy, ako yung gichatan nga usa sa tong friend, no, dako jugay kuan. Nay kay baluaning sa inani, na sa doktor, di ba? Matod niya, dili gidaw na pwedeng tahion o gapil ang bangag. Katulang gisi. Posible daw ang imuhang asawa wala pa na maulian ang iyahang tahi. Kay mo agay pa man siya, pero tungod kay dali ramang kay kapatuohon. Dili man gud ka maminaw burog badlongon. Walang kutob sa maistorya sa imo labi nag negatibo tuuhan na nimo. Pabuta nga maulian ang imong asawa o disiplinahan ang imong kaugalingon Loy. Mga awitin ko ay ayaw. Alam mo yun ang imong asawa na pangita na naglain o gusto biglang magpahuwas. Gi-challenge na buga sa imong asawa na. Pero nagtuo na siya nga di gini mo nahimuon. Ayaw yung kahagit, no? Tamo, gagiton mo sa inyong asawa nga. Pangitaglain nito kung di ka kagwanda nga, di ka pasakyon. Sabi ni Maloy, wala na siya ingon nga nabulit o natatangan, sumaga ng tahi, na yung kapil lang mo ang bangag sa mga asawa. Dili gina siya may tabuloy, no? So, kanimo ang away katambag sa imo, hinahinay po ganing kontrol sa imong kaugalingon. Maluoy po kasi imong asawa. Sa inan baya ka ng imong asawa, wa pa ganito ay ang imong anak, gisundan na nimo. Murag pertigid siguro ni mong gugmaha si mong asawa kay grabe manggit po kay kagyot. Diba, Loy, no? Maulian na Loy. Hinig kaulian na palit na lang kada og ganing kuan. Palit ka kanirula daan nga color green. Butangan ni mong piso. Ay mo tinaw nang ayaw daw utangin yung kami ni Onloy o inyong buhay mag-asawa. Tuod lamang nini nga problema. Kasi mong asawa, ikabalo po na yung asawa nga nanginahanglan po ka na. Kinanginahanglan biya po na ang imong asawa po na. Diba? Ang kanang imong asawa, kato kitang mga bana na may nagkinahanglan na. Ang asawa di ay nga buhaton. Mingaon biya po na sila na. Diba? Munang ayaw guna-guna Aloy. Ayaw guna-guna nga ikaw ray mingaw na o ikaw ray magproblema na. Pareha ko na sa imong asawa gud. Ay daw big di na mugahi ang imuha. Problema po ng imong asawa. Diba, kinahanglan mag-control sa kaugalingon para dili magka-problema mong mag-asawa. Ay ning gamay lang ang bangag sa imong paminaw. Wa man ko to ni gamay. Basin siguro ding atras ang imong asawa kay basin niya matastas ng tahi. So, ini kadako anam, ingon na po ka. Unsan na yung asawa, yung bro naman naglangob. Amo na po ka. Tinuman na kuwag bang. Yung tao, mga kabisda ko sa hindi ka na tumasabtan ng batasan. Loy, yung imong batasan may lusod sabtan ka ron. No, ayaw guna na wala na ganahi ang imong asawa nimo. Or puro kahadlok na lang ang imong asawa nimo. Gusto sa imong asawa nga mag-control ka. Gusto sa imong asawa nga disiplinahon ka. Nagdurimi biya po ng inyong anak sa iyo nang biya ka.
Oh, bisan pag mayon ka nga imuhang buhaton ng tanan para sa imong pamilya. Loy, dili na mga bata, dili na perminting bata ang imong mga anak. Nga gatas lang ang imuhang pamaliton o kanang pagkaon. Managha na sila, magkadako ang bata, magkadako po ang gasto. Paminaw sa imong asawa. Ikaw gusto ka nga paminaw ka sa imong asawa niya. Ikaw, dili ka maminaw sa imong asawa. Ang mag-asawa dapat nagmag-istoryahan na iod, mutuo mo sa matag usa mo, advice mo as mag-asawa. Tambagan ni may mga asawa, sampo ni may mga asawa, mo pwede mong buhaton sa imong bana. Diba? Dili kay ingon nga, bigay kwan, manluod na dahin ka. Pag sure ko niya, Loy, mas maayo siguro, Loy, yung kining, imo na lang ng palipayon ng imong asawa, pinaagi sa pagbinutan ka niya, no? Mais-mais so inanaloy. Okay ka ng imong asawa, nag-order po na sa imo, ha? Di ko malimutan. May ikaw tukar si mga Loy, oh. Mawalay sa akin. Luhaan. Wala na ko yung oras, Loy, ha? So, akong ikatambag nimo, mag-control sa mong kaugalingon o kayaw kagol, kay wala gid na giapil og tahi ang bangag sa imong asawa kay dili na siya pwedeng apilon og tahi. Wa pa na maulian ang imong asawa. Relax lang. Init ra kaayo ka. Uragad ka ng balang perminting kabutonon. Papaulaya si Inday, kinagniwang bibinta na si Inday, Loy. Di man bagyong kuan bagyon, pugson bagini mo si Inday. Hinahinay lang diya, Loy, ha? Sana lang, nautunta nga, dili na mapiktuhan ang inyong panag-uban as mag-asawa tungod lamang nini. Kontrol, Loy, kontrol. Wala kayo oras, ang lang sa kinatibok ang Puerto sa Bisdak Media Group Incorporated. Pinanguluhan sa muang station manager, Madam Roquesa Pagara, among Big Boss, Attorney Richard Ju, ang among Chief Tech Engineer Melbert Guil, o sa mong kabanan sa may transmitter site na si Sir June Carpintero. Wala na kayo oras. So, dili, para ihi lang ang gibil, ha? Wa pa na, maulian. Tuo na ako, kinatay kayo lang ang ipangutana karon bahin parte aning sa inanang medikal. Anang wa pa na. Relax lang, chill ka lang dyan. Salamat sa inyong pagpaminaw mga kabisdak. May 26, 2022, maayong hapon. Ini na lamang ang inyong Papa Smogan sing bye-bye ka rin tanan. God bless, may hapon. Sa katulad ko ng puso'y nahulina, may pag-ibig ka ba? Mayroon bang Salamat sa inyong pag-view, pagpaminaw, pag-share, tanan, thank you kayo. Manapod, maayong hapon mga kabisdan. Asa